Guys, okay, kuha na nato guys. Moni guys na bira, oh di ba mo ning saging guys, ato nang dadon dito guys. Okay guys, ato nang itanom ang atong saging. Kana guys ang saging guys, tabunan dayon nato guys. Pwede po di nga ni kadagko ang atong kuhaon guys na itanom guys. Kana siya ato ng kuhaon guys. Nana guys, nakuha na nato guys. Mo siya. Pwede po kung ingani na kadako guys ang atong itanom guys. Ato na po na siyang kuhaon guys. Guys. Okay. Kuha na nato guys. Mo ni guys. Okay guys, diha ata magtanom og saging na karnaba. Das imabaw guys, kay human naman na nato na nahinluan karon magtanom na ta. Diha ako guys nanguha og saging guys na itanomay guys, ilahos si kadabos. So guys, nadala na nato ang atong saging diri naarang mga saging guys, pero dalhon pa nato tuwa sa imabaw kay dito nato na itanom. Basta magkugi lang kitang mga mag-uuma, makaabot ra gihapon sa ato ang grasya. Kitang mga mag-uuma dili gayud kita magpinuluho kay kung magpinuluho ta wala gayud tay abot. Mo nang kita mismo kung wala man tay mga sapi kay pobre man gayud kita, mo nang ang atong kaugalingon na lang maoy mo trabaho ni ana. Atong paningkamutan na makatanom ta diha sa atong mga kabukiran, sa atong mga yuta, mutisok gayud kita. Sama ni ani akong itisok karon akong itanom na saging karnaba o saging saba. Mo nang kita mismo dili gayud kita magpinuluho. Kayod gayud kita mga kababayan ko. Kita mismong mga mag-uuma dili ta muundang. Kay kana galing mga dagkong negosyante dili galing sila muundang og paningkamot. Maghunahuna gayud sila kung unsa pa ang buhaton nila para musiaw og kaasenso ang ilang kinabuhi. Kita pakhang mga mag-uuma kinahanglan dili gayud kita muundang. Magsige pud ta og hunahuna kung unsa poy atong ikatisok sa atong yuta ug unsa pay ikadugang ni ana na maka-income kita. Dili kita muundang, dili kita magtinapulan, dili kita mangay-mangay sa atong trabaho. Hinay-hinay lang basta kanunay. Makatisok lang ta sa isa ka buwan ug mga pila lang ka mga punuan na pwede natong itisok sa atong uma, dakong tabang na na. Kay sa sunod adlaw kita ra man gihapon ang makapulos ni ana. Kita ra gihapon ang makaani ni ana. Mo nang ubani ko ninyo ato ta sa imabaw, magtanom na pud kita og saging. Tara na. Pas-ano nato ning isa. Dari guys. Pas-an guys. Aroy. Na bira. Oh, di ba? Mo ning saging guys. Ato nang dadon dito guys. Okay. Magtanom kita. Guys. Tara na guys. Okay. Dari na to banda. Itanom. Okay. Magkubkob muna ako diri Lawomon gayon nato guys. Para malubong ang atong saging.
Okay guys, ato nang itanom ang atong saging. Kana guys ang saging guys. Tabunan tayo nato guys. Man, idasok nato guys para malubong gayud ang lapok. Okay. Ato na punta sa unahan guys. Okay. Itanong na nato. Pasok. Tabunan. Tabunan og maayo guys. Maniduot guys. Okay. Guys. Guys. Tanong na guys. Lubong gyud maayo guys. Okay.
guys. Tubog na nato guys. Itanom na nato guys. Okay, so putas lain guys. Okay guys, nahuman ra kog tanom guys. Natay napo kapuno ang atong natanom karon na saging saba o saging karnaba sa amo diri guys. Nindot gayud nang mag-uuman na magtanom gayud ta para sa sunod na mga adlaw mudako nagmamunga na atay makuha. Okay, ayo pud kalimti mag-like mo diha and subscribe. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghan salamat sa inyong tanan. Magkita-kita na punta sa sunod natong vlog. Bye-bye.